May usa ka tawo nga ginganlag Lazaro. Siya ug ang iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta nagpuyo sa Betania. Kini si Maria mao kadtong babae nga mibubo og pahumot sa mga tiil sa Ginoo ug iyang gipahiran sa iyahang buhok. Ang iyang igsuon nga si Lazaro nagsakit. Busa nagpadala ang managsuon nga babae og mensahe kang Hesus nga ang iyang gihigugma nga higala nagsakit. Pagkadungog ni Hesus niini, miingon siya, Kini nga sakit dili mo paingon sa kamatayon, kundili nahitabo kini aron mapasidunggan ang Dios tungod sa iyang gahom ug aron ako nga anak sa Dios mapasidunggan usab. Pinangga ni Hesus si Marta, si Maria ug si Lazaro. Apan gipalabay pa niya ang duha ka adlaw human siya masayod nga si Lazaro nagsakit. Unya, miingon siya sa iyang mga sumusunod, Dali kamo, mubalik na kita sa Judea. Sa pagkadungog ni Marta nga nagpadulong na si Hesus, migawas siya aron sa pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Pagkita ni Marta og ni Hesus, miingon siya, Ginoo, kung dinhi ka pa lang, wala unta mamatay ang akong igsuon. Apan haybalo ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo sa bisan unsa nga imong pangayoon kaniya. Mabanhaw ang imong igsuon. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusan nga adlaw kung banhaw na ang mga patay. Ako ang nagabanhaw sa mga patay, ug ako usab ang nagahatag og kinabuhi. Ang nagatuo kanako, bisan mamatay pa siya, mabuhi pag-usab. Si bisan kinsa nga nagakinabuhi og nagatuo kanako, dili na mamatay bisan kanus-a. Mutuo ka ba niini? Oo, Ginoo. Nagatuo gyud ako nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios, nga among gihulat nga moabot dinhi sa kalibutan. Human misulti si Marta niini, mibalik siya sa ilang balay o gitawag niya ang iyang igsuon nga si Maria o gihunghungan. Ani ana ang magtutudlo o gipatawag kaniya. Pag-abot ni Maria didto kang Hesus, miluhod siya og miingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lang, wala unta mamatay ang akong igsuon. Pagkakita niya nga naghilak si Maria og ingon man ang mga kauban niini nga mga Hudiyo, natandog yun ang iyang kasing-kasing. Nangutana dayon siya kanila. Asa ninyo siya gilubong? Mitubag sila, Dali Ginoo, itudlo namo kanimo. Mihilak si Hesus. Busa mingon ang mga Hudiyo, nakita ninyo kung unsa kadako ang iyang paghigugma kang Lazaro? Apan ang uban miingon, dili ba giayo man niya ang mga mata sa buta? Nan, nganong wala man niya mapungi ang kamatayon ni Lazaro? Natandog pag-usab ang kasing-kasing ni Hesus. Og miadto dayon sila didto sa gilubngan kang Lazaro. Usa kini kalangob nga gitakluban og usa ka bato. Pag-abot nila didto, miingon si Hesus. Kuhaan ninyo ang bato. Apan miingon si Marta nga igsuon sa namatay. Ginoo, baho na siya karon. Kay upat na kaadlaw nga siya gilubong. Dili ba nga miingon man ako kanimo nga kun mutuo ka, makita mo ang gahom sa Dios? Busa gikuha nila ang bato. Nihangad si Hesus sa langit og miingon, Amahan, nagapasalamat ako kanimo tungod kay gipaminawan mo ako. Nasayod ako nga kanunay ka nga nagapaminaw kanako. Apan, gisulti ko kini alang sa mga tao nga aniya karon nag-alirong kanako. Aron mutuo sila nga ikaw mao ang nagpadala kanako dinhi sa kalibutan. Lazaro, gawas nga ri. og migawas ang namatay nga si Lazaro nga ang iyang kamot ug tiil naputos sa mga panapton ug ang iyang naong naputos usab sa panyo. Badbari ninyo siya og palakwa.